Jes-Ser Marketing. Jes-Ser Marketing. Tutok Pakatok sa Udto. Kauban si Ling ug Lolo Baba. Tutok Pakatok sa Udto. Gihatod kanato sa Jes-Ser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Kalabo Plus Herbal Capsule with mangosteen, Kalabo Plus Herbal Capsule with garlic, Kalabo Plus Herbal Coffee Original, ug Kalabo Plus Gold Herbal Coffee with Baka, Kalabo Plus Herbal Oil Liniment, Kalabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with sodium ascorbate, calcium ascorbate, vitamin D3 plus zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok Pakatok sa Udto. Tutok Pakatok sa Udto, nagbabalik ta mga kabisyo my loves. Kini gyapon ang inyong DJ Ling. O kini po ang inyong gwapon taro ay lumping ha. Kini si Lolo Babaw ha. Plaster gyapon tao magubanyuban sa tuwang programa karon mga taknya pabati gyapon mo. Kanya to ha. Yes, of course, absolutely Lolo Baba. Live ta diri sa tong Facebook page sa DJ Ling ang Facebook page. YouTube sa Facebook page sa Kalabo Herbal Product Jes-Ser Marketing. Okay? And dapat later pa dito ta mag-live, but anyway, so kabisyo my loves. Sa tuwang personal Facebook account po do sab, no? Ala sige. Patimbaya mo kanato karon. And mayong udto sa gihapon ilabi na sa mga kabisyo my loves natong nanukad sa ilahang pagpaniudto karon mga taknaag nagpakabusog. Hinaot nga nakaduyog mo sa pagpahimsog sa gihapon kanato diri mga kabisyo ilabi na sa pagtumar niining ato ang mga produkto sa Kalabo, diba? But before anything else, di Lolo Baba ato sa munang itimbaya ni mga kabisyo my loves natong naabot sa tuang pagsibya karon mga taknaa gani kay importante sa malaga, no? Ni mga kabisyo my loves nato diha sa 107.3 YKPM Montevista mayong udto matimbayaan nato sila, no? Ha? 88.1 Line FM Santo Tomas, Davao del Norte, 88.3 Line FM Badas Placer, 93.9 Line FM Caguay, Line FM Barubo, Go FM Trinto, 88.9 Line FM Tubigon Bohol, 99.9 DYRG FM Radio Gindulman Bohol, 99.5 Gold Bayugan, 96.5 Radyo Provinciano Maasim Sarangani Province, Kings FM Radio Pagbabago 88 Caguay Surigao del Sur, Radio Tribo Madrid 98.7, Real Radio San Franz, Dawan FM Marihatag Surigao del Sur, Dawan FM San Miguel Surigao del Sur og 94.1 Line FM Hinyatuan. Mayong udto kaninyong tanan, daghang salamat sa inyong pagpaminaw kanyato karon mga taknaa. Sa mga hinigugma natong nagpalanog-lanog kanyato karon mga taknaa sa gihapon, maayong udto hinaot nga nakapaniud to nagitsad mo, no? Paniud to na mo kung wa pa manggani ala sige unsa pa ipaabot nimo diha, ha? Ano pang hinihintay mo, hungitan pa ka? Kumain ka na, ha? Dapat kumukaon manggani ka, humayo mo kaon para ang imuhang mga gipangkaon nga mga gulay ug mahimsog nga mga pagkaon ya karon bisag nakaon ka karne okay ra gyapon niya siya. Importante sa malaga nga nya apo kay giuban nga Kalabo Plus with garlic. Ilabi na kung siguro high blood ka, no? Kay tungod kini adunay lemongrass, turmeric ug kalabo leaves. White o green ang color sa capsule niini kung mapalit manggani ka sa mga botika parmasya, makatabang ni siya nga molibyo sa high blood, hypertension, arthritis, rheumatoid, patol, patig, dengue fever, ulcer ug uban pang mga balatian. Ipalis sa Kalabo with mangosteen para optimos ang kombinasyon. Kalabo Plus Herbal Products ang pinakamaayo nga food supplement ora mismo ang epekto. Mayong udto ilabi niya sa gihapon sa mga drivers, sweet lovers day nato, no? Kumusta ta diha mga sir, mga sir? Hinaot nga okay pa mo so alright. Pabati day mo kanyato para magkinumustahi ta ba, ha? Kumusta ikaw? Kumusta ako? Magkinumustahi tang duha. Unyan tunggang gabi. Kinumustahay permi. Kinumustahay, dili kinumutay, ha? Sabay tiradan na to, Ling. Of course, Lolo Baba, absolutely. We will now proceed to our next program. Bugo ka na ba portion?
Are you ready for this, Lolo Baba? Yes, of course. Absolutely, definitely fantastic, ha? Okay, so what is now our doing of the English translation? We will now translate the song of the sing of River Maya, Kung Ayaw Mo, Wag Mo, Lolo Baba. In English. If you don't like, you don't like. If you don't like, they don't like. Ang galing naman talaga. Hari ng deadma ng teleponong apat magdamag ng di umiimik. The king of the deads. The king of the deads. Yes, deads. Shortcuts for deadma. The king of the deads is the telephone that is 4 times a day that is awake and never is talkative. It's never talkative. Yes, of course. If you are not talkative, then you are tahimik. You are hindi umiimik. What's a kind of you? Kung di ka tatawagan, may pag-asa kayang maisip mo ako't biglang mamiss. If you are not the call... wait. Okay, let's go back to our background. Background, where are you? You are the missing, You are the missing today, ha? Okay, what is that again, my kilig? Kung di ka tatawagan, may pag-asa kayang maisip mo ako't biglang mamiss. If you are not the call, is there a chance in heaven that you are the thinking and suddenly that you will be missed? Ha? Okay. Hindi kita mapipilit kung ayaw mo, wag mo akong isipin, bahala na. I will not interforce. Interforce? Parang intercourse, Interforce. Yes, interforce. Okay, ayusin mo. If you are not interforce, I will not, I will not force you. If you are not that thinking, never mind. Hindi kita mapipigil kung balak mo ako'y iwanang nag-iisa. I will not interpose. Parang intercourse talaga. It's intercourse, ha? You're so delicious-minded, ha? If you are not intercourse, I will not try to, that I will leave you all alone, ha? Pues, wakaton ako patungo riyan. And then I will walk. I will walk a turn towards you right there. Okay, you stay right there. I will be right here. Time's up, Lolo Baba. Alas 11:51 na. Ay, salamat. Ang dami kong lisod, ha? Malisod masyado. Ha? Abi pa lang. Delete the bright. Kabalong class kay tag bright usahay. So mo kato siya, dagan salamat sa inyong pag-uban-uban. Ha? Para ako na naluya. Kailangan ko magtumar ng mga produkto natin sa Kalabo Marketing. Ngani kay alas 11:52 naman. So make sure mga kabisyo nga makatumar ka, no?
Oo, sa itong mga produkto sa Kalabo. Kikining oras gatod sa muna nato sa Jes-Ser Marketing ang tigama o tigapudapod sa Kalabo Plus Liniment Oil para sa panakit sa kalawasan, ulo, tiyan, likod ug lutahan, muwagtang sa panuhot, suhot, katol-katol sa panit, pinakan sa mananap og kagit-kagit, arthritis, rheuma, sakit sa tiyan, ulo, ug ngipon, mupatay sa kutog, lusa, mupakgang sa lamok nga dili makapaak. Muayo po usab sa mga samad tungod sa diabetes. Alang sa mga nagpingot ang ilong tungod sa sipon o alang sa mga kabuhion, dagaton, gamiti sa Kalabo Plus Premium Rub aron ma-relax ang pamina og haplase sa pinakamaayo nga Kalabo Plus Liniment Oil ang kahibulungang haplas. Sa pagkaligo isabon ang Kalabo Plus Herbal Soap, kagit-kagid og pilas wagtang sa medicinal soap nga Kalabo Plus Herbal Soap. For more information, contact Mr. Kalabo Jesse Castro Serranobe sa 0930-973-6009. Kalabo Baka, mga kabisyo my love, sa mga sintomas sa epilepsy, aniya, tuod para masayod ka, no? Kining uncontrollable jerking or shaking. Nga dili mo mapugan ang imuhang pagpangurog. Nya tapos mawala ka sa imuhang kaugalingon, no? Losing awareness and staring blankly into space. Maglulat imong mata, mawala ka sa imong kaugalingon, magtuto ka sa tawagan na kining malayo ang imuhang tingin ba, kumbaga nangingana, no? Nya becoming stiff, no? Manggahi ka. Strange sensation such as rising feeling the tummy, unusual smell of taste, and tingling feeling in your arms or legs. Na kay mga babatian sa imuhang tiyan, sa imuhang kamot, sa imuhang legs, nga alimuot kayo gyud. Labaw na imuhang pansimhot ug panglasa. Diba? Bis wala pa ka nakakaon, wala pa kay naluto, pero murag naay baho. Imong kaugalingon yung baho. Onya, mura kag katumbahon po sa Lolo Baba. Ganyan, no? So, dapat yun, di yun ka magpasaya-saya sa imong kaugalingon. No, magpalagsi ka, kikini siya usan ni siya sa mga critical nga mga sakit nga ato ang gikabalakan nga pwedeng mo kuan sa tuwa, no, mo gawa sa tuang lawas. So, bayo gyud ganatay pamproteksyon sa adlaw-adlaw, pinagi sa pagtumar. Niining Kalabo Plus with mangosteen herbal food supplement. Kalabo Plus with mangosteen herbal food supplement, ginyama ni siya sa Jes-Ser Marketing. Sangkap sa mga nagunang herbal sama sa kalabo leaves, panyawan, malunggay, sambong ug mangosteen, Daghang nagpamatud nga sila na protektahan og dalibyuhan sa numero 1 food supplement sa market. Ang Kalabo Plus with mangosteen herbal food supplement uban sa Kalabo Plus herbal liniment oil ang pinakamaayo ora mismo ginyama sa Jes-Ser Marketing. Alang sa dugang impormasyon, tawag sa numero 09-309-73-6009. Sige, padayon tayo sa unahan. Padayon sa tuwang panyaguban. Ilabi na sa pagpalanyog-lanyog pabati mo sa programang Tutok Pakatok sa Udto. Kauban gyapon man ninyo, mga kabisoy ni Gugma. Kini si Michael Ling. O kini po, si Lolo Baba,